ang pagpuasa nga wala buhatan ni Hesus nga naandang buhaton sa mga Hudiyo mao ang ato sang naandan nga buhaton inig puasa. Gani daghan pa nato nga dili gani mubuhat. Unsa man ang ilang puasa nga gibuhat sa mga Hudiyo, kada gyud adlaw igpapahulay, 10 minos kausas-usa ka semana, di sila mukaon niya, maglingkod sila sako, magsulob sila o gisiun niya, magbulibod sila abo sa ilang ulo. Kamo nagbuhat mo ani? O panahon pas mga Hudiyo, gisaway na mo, gisaway na ta, di ba? Uy, pag-abot ni Kristo, ingon siya, ayaw mo paglingkod-lingkod anang sako, ayaw mo pagisi-gisi anang inyong sinina, ayaw mo pagbutang-butag abo anang inyong ulo, panudlay, panghilamos, kaligo, pag-ilis, kaon. Nagkaon silag mayo, silag kaon. Naglagot ang mga Hudiyo, arang-arang nila ni mga tinun-an ni Juan, kay di man sa ni Antichrist, nangutana lang sila. Pero ang mga Hudiyo, lagot yun. Nganong nangaon man na sila, adlaw ipapahulay maron. Di ba? Kamu di mo maglagot ang mga tao nga di gyud mo simba. Kada bang di gyud mo simba ba? Niya og mo simba, mag-spaghetti pa gyud, mag-short. Kada bang dili mo tuman sa standard ba nga kinahanglan gyud kanang sana Sunday dress, ana niya magbutang gyud brunda. Di mo maglagot ana? Ngan abot na yan sa dito. Sa simba na siya, umatog beach. Di ba no? Hasta no ang Ginuog mo ingon, okay ra kid na mag-spaghetti, mag-sitro, aron malingaw sang pari panagsano. Basin ba? Aambot lang ka, was ka kay bawang, mutugot mo sang Ginoo na. Pero diri sa atong unang pagbasa, gisaway gyud sa Ginoo ang mga Hudiyo. Gitamay. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, usa ka mahinulsulon o mapaubsanon nga kasing-kasing, o Dios, dili nimo tamayon. Ang mga Hudiyo, matod pa sa unang pagbasa, gihisgutan sa Ginoo ba, isinggit ni, giingnan niya sa propeta Isaías, isinggit ni ngadto nila, adlaw-adlaw gipangita nila ako, ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton. Di ba nindot kayo? Daw usa ka nasod nga matarong og wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Pag kanindutan, kita yun ba nga siging simba, siging puasab, adtog yung templo, bahatag yung 10%. Di ba nindot kayo? Dili yun dili magkabit-kabit, dili magsugal, dili gani mag-premarital sex, wa na nilang pakighilawas gani anang mga dautang babay, di gani sila mo sagol anang mga kahilayan. Di ba nindot? Nindot na, dili. Sus mo pakpak taanay. Nangayo sila kanako og hustong hukom. Give us right judgment. Og ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Pagkanindota. Ingnan Diyos Ginoo. Niingon man ang mga tao kay bisan pag magbuhat ag maayo naa man gina mga problema, di ba? Naa man ang mga problema dayon, naa man gina mga pagsulay. Pag-abot na sa pagsulay, niingon dayon ang mga Hudiyo. Marang kuan ba? Mahay bas Ginoo ba? Nganong magpuasa man kami kung dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kung dili ka magpakabana? Nabitan daog-daogo nagmaayo ang asawa nga kusog kay mosimba, sabana nga porting sugarula,
perti pala inuma mangabit pa makanya magsigig ampo ang kanini ang asawa ginuing taon lamdagi taon ni akong bana nya niabot na lag 15 ka tuig wa gyud ni grabe na noon usahay makaingon sang asawa ay unsa pa may kapuslanan aning sigig ampo unsa pa may kapuslanan aning sigig pangayo nimo nga dim-an day ka mamati wa ka kakita sa akong kahintang ano pari sigig ampo mahurot ng taning slat anya inighuman na to igtan-aw na to gamay kay galit unsa may kapuslanan Lord nga magsigi kog palit sa aning slat sige ko diri binuotan di jud ko manguha aning kolekta nga di man sa diay nimo daghanon ang halin sa slat may pagkuhaon ko ni tanang kolekta may pag-isuod ko ni sa bulsa hunong na ta aning project sa simbahan oy kapoy ba ani oy di ba hapit na biya ko mo ingon anak pero lifer man sa gyud ko naamon tay halin gahapon nga natay halin sa niabot ng atong halin sa atong SBF dag o pila ni 4,742 ka slots pakta nya nangayo pagyog ko donation aning mga tanom wa gini tunol may gani kay naagi ni apas og tunol naay ni donate og unong ka kaanga palmera pakpagdagan kamong naay mga tanom nya wa gid mo donate may ratag mga matay ng inyong tanom dili ta joke dili ay sada kana ba inana ba kusog magmahay sa Ginoo pero sigig simba naglagot ang Ginoo na gisaway na niya kay unsa man di ay ang tinuod nga magtotoo ang tinuod nga nagsimbas Ginoo matod pa niya usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing giyaw-yawan dahil Ginoo sila mao ba nay puasa nga inyong gibuhat ingon ang Ginoo mao ba kining matanga sa puasa ang makalipay kanako igo na ba ang pagduko sa inyong ulo ingon sa bugang o ang pagbanig og sako og abok mao ba ni ang gitawag ninyo puasa nga makahimutan sa Ginoo nagpuasa tinuod mo apan mangaway gihapon ug mangulata gihapon kusog lang gyapon muyaw-yaw sa mga anak mangusi lang gyapon sige lang gyapon panglibak iapil pang pari sige lang gyapon paningil anang utang sige lang gyapon inom anang mga pills sige lang yapong kana ba inana mao ba kini ang gitawag ninyong puasa mo na yung Ginoo iya deng gisulti ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa gapos sa sala kuhaan na ng inyong sala ug ang pagtangtang sa higot sa yugo kanang inyong gitagaag bugat kayong palasunon siging yaw-yaw anang mga anak siging yaw-yaw anang bana siging yaw-yaw anang asawa tuas opisina ang mga clerk hapit na lang gihimong maid yaw-yawag maayo gamay ra ba kaing sweldo ang mga sales girls sales ladies hapit na lang utangon ang mga sweldo apil ng mga maestra utros ang pari mga nagalagad simbahan hapit na lang pangayoon ang serbisyo kay lagi kuno voluntary pero ang kolekta tuas tanan aning nagwali mao ba nang matanga sa pagsimba mao ba na ang pagsunod sa Ginoo matud tangtangan na ng higot sa yugo himuin nagbalay ang inyong mga empleyado tagaig sakyanan house and lot aron di na maglisod og sige atang anang tricycle o kanang mga sakyanan aron mo samot og ka traffic ang atong daan
Kanang ilang mga utang bayri na. Kinahanglan ang inyong empleyado way utang. Kay ingon man diri, ingon man ang paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog kana intawong mga utangan gidaog-daog labi na ang ilang ATM card tuwa gikuptan sa giutangan. Tiaw mo kana mangutang kag 50,000 ug di ka kabayad og mga usa ka buwan, mahimo dayong 100,000. Ug di pag yun mabayaran sunod buwan, mahimo ng 150. Inig usa ka tuig mahimo ng 500,000. Gasugod lang gitong 50,000. Grabe ang inyong pagdaog-daog, oy. Og balia ang yugo. Kanang mga yugo, tanang yugo, kanang pagsigig ingos mga ginikanan, dong kinahanglang maunor gyud ka. Dahil kinahanglang maunor gyud ka. Kapoy, oy. Kapoy. Di ba? Father, kinahanglang yung santo ka. Di jud ka mohikap anang mga dili angay hikapon sa pare. Makahikap yun. Pasaylo. Mao ba ng puasaha? Ang puasa kung ikinahanglan matud paniyab, hatagi ninyong pagkaon ang mga gigutom. Papuy-an ninyo sa inyong balay ang mga way balay, ang mga kabus. Tagain ninyong puloy-anan. Sakto lagi nyo ito akong ipang sulti. May kinsa ninyo din nga nang hataga na be. Kanang inyong mga silingan nga way balay, imong gibutang ag balay. Na, di lang sad ko mo pataas. Bistihi ka ng mga hubo, inay pasagda ninyo nga sila naglakaw-lakaw sa kadalanan. Nya, ingon din siya sa ingon ani, mudanag ang inyong panagway. Mo na Mother Teresa of Calcutta midanag, St. Francis of Assisi midanag, sila San Roque midanag, San Vicente Ferrer midanag, kay ila man ning gisunod. Pero magsigi lang tag sulob-sulob ingon ani, magsigi lang ta og simba dinhi, ana nya gamay pa jud kay gihog kolekta. Kay tuwa pa ko'y bayron noon, kay para expansion sa akong balay, tuwa pa ko'y gastuhanan, kay akong i-upgrade ang akong gadget, ako pa ning ibaligya ang akong sakyanan nga medyo gubao na kaayo, aron mo palit kog branyo, aron ang makapalit mo'y mag-antos ani. Kana mga kagang-kagang nga sakyanan, ayaw na nag-ibaligya, oy, ipapil-pil na na, ana. Kanang kondisyon nga sakyanan mo ibaligya, kay naghasol lang tadiasdan. Unya hasol pag yus nakapalit tinuod palit ka gamay sakyanan nga sikanhan nga kagang-kagang kayo pila man sa inuba ni pila man 200,000 wala ka barato gud inuba 200,000 perti na sa din daghan nagguba mo na kapalit ka wadang ati ko sa kasimana gaduot na ka nitirik na desdan porting trapika ana sige nagsinyas ang mga anak itaw diri lang mo agi mao day na traffic kay ni adi ay ni palyar nga sakyanan kay sikanhan lagi ana ayaw kanang kondisyon kanang mga inaana nga igduduot na problema na ka kay kada buwan gaayo na ka ay sus ipa timbang na ayaw na daginota di ba imo pag ginang pangwartahon ayaw patimbang niya pagpalit og bag-o sa wa man say kwarta pa dir ay ayaw na lang pagpalit aron maminus-minusan ang ka-traffic sa tungdan di ba may pabisikleta na lang imong paliton maggamit pa nimo bisan asa ka adto kag mountain bike di ba niya kay di man mountain bike ang imong sakyanan apasan bike yan igabot atos patag dagan bike na sad dito naka sa top of the mountain bike rasad gyapon exercise pa ka wap ay traffic la pamaligya ng mga kagang-kagang i-repent yung dali-dali ana ipakondisyon ka diyo tisaw niya ato lang kuha nila na diya kay para mahalin kuha niya guba dayon daog-daog ka na sa imong isig ka tao di ba na matay kita ron ani ron mo nagipatay si Jesus kay mo man nagipangyaw-yaw ni Jesus insa kung kuyog mo nako pasabot og sundo ni ninyo ang tanang gustos Ginoo di gyud mo magpuasa pwede ra gyud mong mangaon bisan pa og Miyerkules Sabadles og Biyernes Santo
Pero ang kondisyon, gituman ninyo. Kay wa ganin ninyo tumana, bisag kada adlaw pa mo magpuasa. Di ta mo ikalipay. Pero mangaon mo karne, panahos Birnes, pero nagtuman mo aning tanan, kana, siguro yun mong malangit. Pero sa tinud-anay mga igsoon, kung tumano ni nato tanan nga gisugo os Ginoo, maapil pud natog tuman ang pagpuasa. Pero nagpuasa ka tungod kay nakasabot ka nganong nagpuasa. Dili na kanang pakitang tao. Ang gusto des Ginoo, magpuasa ta lawas og kalag. Huna-huna, pulong, buhat og kasing-kasing. Maunay tinuod nga puasa. Sige, lingian na yung tubad. Ina, puasa na tagtinarong ha. Ingon sa, uy, tiguang na mangguko. Ingon mas father, 60 pataas niya, 17 paubos, optional. Kining puasang gipangita sa Ginoo, mandatory ni sa tanang Kristiyanos, gikan sa pagbunyag hangtod sa paghilog nimo. Kinahanglan magbuhat kaani ang paghigugmas mga kabos, ang pagbiya sa sala, ang hatag og kalipay sa mga dinaog-daog, gikan sa atong pagbunyag hangtod sa paghilog nato dayon natong adto ngadtos bahak, gikinahanglan ni. Kamura ba mga hilugana na ba sa mong mga naong uban ninyo? Kana agyo kumpiyansa. Ay kumpiyansa, buhaton tani aron wa nagipuasa og asa manggid ang lugar nga wa nagipuasa-puasa kun makasod na tas langit. Kana mao na gid nay lugar nga wa nay puasahay, siging kaon, siging inom. Karon bitaw muundang na tingali kog inom aning beer, ginagmay ra man sad. Muundang nako kay ako ning i-reserve igabot dito sa langit. Adto ditong inom, bra titing sila kon. Adto ta dito mag-inom. Pero mintras niya din hindi lang sa ta mag-inom ay noon panagsaan sa okay ra sa gyapon. Basta na Ginoo. Na Ginoo ba ang pag-inom dili nang inom kay maglingaw lang yun. Kana bang nag-inom tungod kay kuyog ang Ginoo? Ano? Nagsugal tungod kay kuyog ang Ginoo. Karon bitay nigpista nato, natay usa ka adlaw nga magdisko ta. Ako mao'y mo organize anang maong disco. Disco na. Gitawag na nako Christian disco. Paapilo na tong mga madre. Disco ta diya. Christian disco. Diya. Nya unsa man ang disco ha? Una, way bayad. Ikaduha, way kural. Na ay opening prayer, na pag closing prayer. Nya na ay time limit. Na pag libre ang tanang mga kanunon o mga imnonon, pero why alcoholic, pero welcome ang mga hubog, welcome ang mga sabog. Why maninda within 50 meters radius. Nya tanan bata tiguang apil na pag mga premyo kinsa tong maay kay mosaya. Nya in between na pag mga sharing about sa gipistahan, about sa history o mga miraculous experiences. Natanawa niya na, di ba makaingon mo, sana all. Nya mo, kuha pagitag ka ng mobile disco sounds nga, kanag yung usas mga nindot, yun ba? Kung ang common karon tag 10,000, mo kuha tag 20,000. Aron yun, Christian disco. Kay matod pa ni Kristo, di yun mo magsubo basta kuyog mo nako. Sunod ana, tari disco, Christian tari. Amo na nang ipamplano, Christian tari. Wa pa lang na mo ma-organize karon basin og inikamatay na ninyo, no? Kay mo apil masana dito si San Pedro, magdaman sa siyang manok na ugis, nagihatag niya ni Esteban. Pero basin pa ato nang mabuhat, ang pasabot kining ato mga kalingawan sa kalibutan, butangi Ginoo aron maway sala. Kana bang palandunga lang kanus amaning buhata nga maway sala.
Kana buhata na siya. Kana mga mismis, kanang lakaw-lakaw des stage, kuntis-kuntis anang beauty. Butangi ko no na Ginoo aron di na mahimong laway kaayo. Di na mahimong okasyon sa pagsinahay o sa pagkaguba sa utok sa mga bana apil ng mga pari. Okay, magtanaw mi ana, di mo nagtuo mo, di mi magpangladok sa laway. Niya ang pari ra ba ibutang gis atubangan diha ka father kay usa kas mga judges. Ay mga pari, Ginoo ko. Ana, huno butang lagi na Ginoo lagi. Nya di mabutang nga Ginoo kay supak yun, ay na lang nagbuhata. Pero mabutangan gani Ginoo, butangi. Og dili gani gyud mapare sa Ginoo, ay na lang nagidayon. Di ba? Ana, maunay puasa. Ina, indog na ta.